ang imong number ni balik og gawas. Pandamay, tanawa lagi yun. Pre, gibatdan ra ba na ni Barok? Latara ko ninyo diri, kakwarta lagi ta. Pre, dako siguro tong ihatag ni Barok ba? 3,000 lang gihatag di Barok. Laot tang, manday kay ka, pre. Uy ba, ano siya man si Papa nga problematic mo kayo? Ambot na unsa na, gay na raman na wala sa mood. Wala din ni mo pangutan awa. Ipangutana gud ay pero di man mo tubag. Uy, Ano siya man din ni si Papa ba na amang? ambotoy na unsa na, nang luod man siguro na tungod sa imong gibuhat. Uy, ngayong tungod man sa ako ama, unsa na akong gibuhat? Da tungod siguro na atong sa lasto nga wani mo gipatad kay gipalit ni mog durian. Ay ko pata dito lasto bi. Kasi ang sayang rin sa kwarta. Ako mo sa durian. Ay, kanto na ema, nagtuom ng ko nga, dili mo gawas yang nambit. Unya kay ni gawas man. Balas niyo siya, ma. Ako lang tong papatadun o gusab. Pa, ay sige, ginuktok dira kay wala kalangay. Paghilom niya, ikaw biya hinungdan na ginukto ko diri ha. Kakwarta na unta ko kung imo pa lang itong ipatad og lasto ang akong kwarta. Wala nimo gipalit og durian. Lami, nagiging durian pa. Ang last to, wala pa sigurado. Wa pa'y sigurado. Yan ning gawas man lang ito. May gawas gani pa. Nya, magpatada pagkagusab. So sayon, gipanumpa ko na, di na ko mopatad og usab. Bahala na na inyong lasto diha. Sayang kay ito mong number pa. Magawas niyo to gusab ba? Di na lagi ko mopatad. Bahala na mo diha. Nakadaog na bitaon ta ako, wa pud ka ni patad. Maugani pa no, mupatada sa tagusab. Da, dili na lagi ko. Baka kasabot. Hala kay. Uy, pre, sabay ta, pre, lamat kiray. Uy pre, ako sa mong laman si Kiray pre. Ay, naunsa, patad na po taglasto. Ah, dili na ko pre, dili na ko na pre. Tagam na ko na pre. Daog naman ta ko atong niaging simana pre. Way klaro gyud si sayon, wa man day ni patad. Ayaw katagam ra, pre, tara na ba kaya itong bagdukan yung number? Ah, dili na lagi ko pre. Tanghatag na nako na akong number pre. Ilahan na na, bahala na number ah. Ah, bahala ka, pre, basta ako, maadto ko lakiray. Aha, good luck na lang pre. A few moments later. Pre, pre, Oh, noon sa mga pre, makuyawan puta nimo. pre, pagasayang kay pre, ang imong number ni balik og gawas. Pandamay, tanawa lagi yun. Igawas na po. Mo ba pre, sigurado ka pre? Lagi, pre, ang 8, 28. Tanawa lagi pa. Wala ka naminaw sa ako ha. Ikaw ra ba hinungdan na nga nung wala na ako napatad? Oh, ano ako naman po pa? Kay ikaw bitaw. Sige pa, sige pa. Ayaw nyo nagbuhata. Matay, pre, gibatdan ra ba na ni Barok og Balido Sintos? Isa boy, gipat na ni Barok ang number ni Papa. Oo, gipatdan, pagkadakuag daw. Pa, ayaw ka balaka. Pangayuan ako si Barok kay imo agad tong number. Dili ka daw si Barok kung dili tungod sa imong number. Tama ka dong. Ulatara ko ninyo diri, kakwarta lagi ta. Pre, dako siguro tong ihatag ni Barok ba? Ah, maayo unta pre kay makasugba-sugba ta. Pre, badabanan ako, pre, ba, nasa 20 milyang daog. Ang dakuan eh pre no. Kasi na ibabahinan tag mga 5 pre or bisag gamay-gamay na lang gud na pre. Okay na kay kuha na ba? Pa, dira pa. 3,000 lang gihatag di Barok. Ha? Mo ba? Abi daw. Dira pa ako bagga kayo. Binabi. Sa mani, papel malagi ni. Balato 3,000, utang 2,995, limpyo na lang 5 pesos. Pandamay 5 na malang daw ni pre. Laot tang, manday kay ka, pre. Sus, 3,000 lang ta. Palautang man po tayo.